Og tudlo ay tudlo ninyo si labi na sa inyo, magginikanan, tudlo ang bata. Tudloan na to pagpanguros. Unya kay daghan man di manguros. Mga Katoliko, pero usahay po di panguros. Kay kanang pagpanguros gahom na sa Dios. Mo nga ang demonyo dili ta pagkroson. Ug ang laing sikta mahadlok anang cross. Pero sa Biblia, bisag dili nang basa sa Biblia na ana. 1 Corinto kapitulo 1 bersikulo 18. Alang ka na tong giluwas, gahom ka na sa Dios. So mahadlok ang demonyo ana. Atong basahon ning 1 Corinto sa 1 Corinto kapitulo 1 bersikulo 18, gahom sa Dios. Diri sa 23 ini managingon. Apan alang kanamo, nagsangyaw kami kang Kristo nga gilansang sa cross. Muna importante kay nato ang cross. Atong simbahan lagi na cross. Naapon na imahen nga gilansang si Kristo sa cross. Apan alang kanamo, nagsangyaw kami kang Kristo nga gilansang sa cross. O kining mensahe wala kahimut sa mga Hudyo o gilang binuang sa mga dili Hudyo. So daghan makigsunan nga wala anang pagpaguros, wala sila'y cross. Apan alang ni adtong gitawag sa Dios, kita na siya. Apan alang ni adtong gitawag sa Dios, Hudyo siya o dili, si Kristo mo ang gahom ug kaalam sa Dios. Mao nga ang pagpanguros mo kana ang gahom sa Dios. Mo nga manguros ta dimi mo rin ang basikta nga kanang pagpanguros iya na sa demonyo. Unsay gamiton nila? Pinadayag kapitulo 13 bersikulo 16. So ato na lang basahon. Para nga masayod mo kung naamang gali muanha sa inyo kani kaligbitan ang gamiton. Minsan nga kanang inyong pagpanguros sa Katoliko iya na sa demonyo. Dahil sila nga gipugos sa mananap nga mapatikan, patik kuno na nato. Gipugos sa mananap nga mapatikan ang tanang tao inila o dili nila dato og kabos, ulipon og dili ulipon, diya sa tuo nilang kamot og sa agtang. Cross kuno na, patik kuno nato. Dahil siya nga walay makapamalit o baka pamaligya gawas siya itong may patik sa ngalan sa mananap o sa numero nga nagsimbolo sa mong ngalan. So matod pa nila, iyan ni sa demonyo. Patik. Patik dato di dili sa demonyo sa Dios. Ang gibasa kapitulo 13 bersikulo 17. Itiwas na nato na siya pagbasa. Tubag ra po na silang gingon. Kaya sa 14 man God, ingon nato Ginoo. Unya nakita ko ang ating karniro nga nagtindog sa bukid sa Sion uban ang 144,000 katao. Kansang mga agtang gisulatan sa ngalan og ngalan gisulatan siya ngalan og ngalan siyang amahan. So kung patik na siya, patik na sa atong Dios sa ngalan sa amahan, dili na sa size size size. Sa ngalan sa amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, munay atong patik nakita iya sa Dios. Mao nga kita alang ka natong giluwas sumala sa Biblia 1 Corinto kapitulo 1 bersikulo 18, gahom kana sa Dios ang atong pagpanguros.